ang kabatanunan sa kaniadto ug ang karon. Kung pwede pa lang sa kagahapon mo balik, akong puphuon ang mga panahon nga nausik. Sa mga nilabay nga panahon, dako na ang nausab sa kaniadto ug ang karon. Daghan na ang nasaag nga batanon, daghan na ang nilimot sa kagahapon. Kagahapon nga nagpalig-on ug unsa jud ta karon. Kagahapon nga baliwala lang gihapon tungod sa mga sistema nga mulamon. Labaw na sa atong mga batanon. Sa sayo sa kabuntagon imbis kita manguros dayon, gipili nato nga cellphone ang unahon. Laag dire, laag didto. Si Jose Rizal, nailhan pa ba ninyo? Imil dire, imil didto. Sulay sad og abli sa libro. Dako na ang kausaban. Kausaban nga malimot kung asa jud tagikan. Mga kasaysayan igo na lang agi-agian. Mga libro igo na lang paabugan. Sugdan to ang pagpakabana. Aron atong kasaysayan dili muhanaw sama sa bula. Aron atong kasaysayan makatunan pa sa mga nagtubo nga mga bata. Kaniadto, karon, ug sa umaabot pa nga panahon, dili malikayan nga ang atong kasaysayan dili mapasagdan. Hinaot kining tanan, mapahibalon nato sa mga kabataan. Hinaot kining tanan, dili kutob sa istorya lamang.